Hi guys, it's Reyna Monda. Welcome back sa akong vlog. Kung nangita ka og lugar na makapahiluna sa imong hunahuna ug makapawala sa stress, kuyog na ko karon kay dad-on ta mo sa usa ka peaceful nga paraiso diri sa Panglao Bohol. Usahay kailangan ng jud nato muhunong. Kung mangita og lugar nga makapahiluna sa atong hunahuna. Pag-abot pa lang nimo diri, ma-feel na dayon nimo ang preskong hangin o relaxing nga vibes. Murag hinay-hinay nga gikalma sa palibot. Diri, dili ka magdali. Hinay lang, relax lang, kay ang lugar mismo ang mo-remind nimo nga okay ra mo pahuway. Isa sa pinakanindot nga experience diri kay ang ilang mangrove walk. Maglakaw ka sa tulay, nga isig ka kilid kay napuno sa mangroves. Murag ikaw ra usa ang nature, hilom, malinawon ug maka-refresh gyud sa pamati. Sa matag lakang nimo, murag ginabili nimo ang stress o ginapulihan og kalinaw. Perfect kayo ni kung gusto ka magmuni-muni, mag-recharge o mag-enjoy lang sa kahilom sa palibot. O kung padulong na ang kahapon, ayaw gyud kalimti hulaton ang sunset. Kay ang adlaw nga hinay-hinay mo lubog, naghatag og golden nga kahayag sa tubig ug sa mangroves. Murag usa ka painting nga buhi. Simple pero makanghingang ha. Kana nga moment, ma-feel nimo nga usahay ang pinakanindot nga butang sa kinabuhi kay dili mahal, kundi ang kalinaw nga imong experience. Og syempre, dili gyud ikabaylo ang ilang mango shake dire. Grabe kalami, murag kada higop mawala imo stress. Apil na imuhang pag-diet. Kalimtan sa jud nato ni. Perfect kayo ni nga pang refresh human sa imuhang lakaw sa mangroves. Simple nga kalipay pero sulit kayo. Unya ini kagabi, lahi na pod ang vibe. Nilong kaayo ang palibot, bugnaw ang hangin, murag ginahag ka sa kahilom sa nature. Walay saba, walay kasamok, ikaw ra ang imong hunahuna, hinay-hinay, nagkakalma. Dirinin mo ma-realize nga importante po di ay mapahuway. Dili lang sa lawas, kundi apil sa kasing-kasing o huna-huna. Kung nangita kag escape sa city life, kanang lugar nga makareset nimo, this is your sign. Pahulay, ginhawa ug batia ang kalinaw diri sa North Gin, Panglao.